Dihay usa ka insik nga parokyano nagpunay og hatag sa pari. Bisag unsa lang ang itunol ug ang pari mingon bulahan ka. Og sige naghatag, mingon ang pari, bulahan ka. O human gingnan, bulahan ka gyud. Sama ka ni Kristo nga nada sa altar. Ato adito kay bulahan ka. Muna'y muhatag nimo og ganti. Di ang insik kay giingnan man sa pari may adto sa altar o iya nakita nga dupa sa krus. Mingon ang insik, anong bulahan man ko? Nakiniganing gilansang sa krus, di man ni makabawas na ako. Gilansang og dili makabuhi sa iyang gilansang, di ko mutuwa ni bulahan ko. Ay ang pagkabulahan dili dinhi sa kalibutan ug ang iyang gitawag natog nahimo siyang kabus kay mipaambit siya sa iyang mga kabtangan. Munang ang Ginoo karon mingon, bulahan ang miila kabus. Sa to pa, kung miila kang kabus, ikaw, simple o detach sa imong kinabuhi. Bisang makuhaan ka pa kanunay, nahimo kang simple. Nahimo kang detach sa imong kinabuhi nga gibaliwala lang nimo ang imong pagkabutang kay ikaw gusto mabulahan. Pero kita di kita gusto mamuhi kon muna attach kayo ta sa atong kinabuhi kay dili ta gusto sa kinabuhi nga walay katapusan nga wa pa nato makabuti. So giuna ni Kristo ang gitawag natong bulahan ka nga miila nga ikaw kabus. Kay diha sa pagkakabus mo kini ang gitawag natong Yahweh nga ikaw mapaubsanon. Ikaw miila, ikaw maluluyon. Ikaw kung lutuson makaantos kara. Apan kundi ni mo nauna pagkakabos, di sa ka maguna-una sa ubang mga mithi nga ihatag unta ni Kristo diha nimo. Apan kita sa atong pagkakaron mangandoy man kita sa pagkaadunahan. Way tao nga di mangandoy sa pagkaadunahan. Muna diha nga daghang kawat, daghang panghilabot, daghang kurakot, kaya di man ta makontento sa atong anaa, sa atong kinabuhi. Muna nga di kita mabulahan kay
ang ato ang target sa atong kinabuhi more mangyod ang gitawag na itong madunahan ta. Pero di sad sabto nato nga ang Dios mao gitawag nato masochistic nga tao. Kana bitang pasakitan ta, okay lang. O, okay lang ta kay gisakit ta sa atong pagkakabus. Gisakit ta niini. Way comfort ang atong kinabuhi. O, mintras ang uban na ay comfort. Naningkamot yun nga naa sila. O mo na nga sa atong kinabuhi, itaw nato kung kontento ta, kung kita detach, ang maningkamot lang gihapon ta. Mana nga adunay gitawag ni Jose Rizal atong una nga the indolence of the Filipino. Ang katapulan sa Pilipino mo'y magnundon natos kakabos nga may okay ra. Bahala nagmangurakot ng uban. Dili na ko isumbong. Dili ko gitawag na to labot niya na iya pagkadato, okay ra. Okay lang ta. Bisag inundod ta sa pagkakabos. Dili. Ato ang himuon nga maundang atong pagkakabos. Oh. Yan ay mga tao nga gitawag na to nagpadato sa ilang kaugalingon, nagpaharuhay sa ilang kaugalingon, gumikan kay wata ka badlong, wata ka paningkamot nga masumbong, kay okay ra. Oh, anyway, kabos, tinaog-daog, ang kabos, dili ilhon sa katilingban, o bahala na kay naamay gingarian sa langit. O mana nga, dili unta ang nana, apan kita usahay ato lang fasagdan. Hinoon sa communist country, ang dato kayo ang ilang leader. So duko-duko lang sila. Kay naamanas balaod na nga ang bulahan, ang leader. Oh, sa communist country, labi na ni Putin, labi ni Jong-un, Kim Jong-un, lain sa Amerika, kay naigitawag o gitawag na to ng mga country nga dato kayo G7, morning group of countries nga dato kayo. Ang third world country, morning ito na to mga kabus, daghan kayo mga kabus, apan gipuy-an ra nato. Gipaagi lagpuyo. Unya mo na nga kita mangandoy nga madato mo ato ta sa G7, group of 7 countries nga
nindot kaayo lang kinabuhi. Gani, sa ilang kinabuhi, ganahan kay kumadto apan mingaw man. Kapito na ko kadto sa maong lugar, komportable imong kinabuhi, hay-hay imong kinabuhi, apan mingaw. Ganahan kang balik sa Pilipinas. So, diha sa itong kinabuhi din bisan na naatay mga pagsulay, naatay mga pag-antos, magkasuwa lang tag mga ginamos, mga unsa pa diha. Apan, malipayon ta. Nindot atong kinabuhi. Kay, relihiyoso man tang pagkatao. Ganana. So, bisag daog-daogon pata susama sa gingon ni Kristo, bisag ilutos pa ka, bisag ang pagka kay naa ang gingharian sa langit nato. Unya, dinaog-daog, unya, tawag na to, wa kaluy apan ko maluoy sila nato, maluoy nila ang Ginoo. Apan gipobre kita sa Ginoo, unya na ay muhatag nato, kita nato malipay sila kay ang gingharian sa langit naa nila. So kita usab sa kagamay sa ato ang mga pagtabang bisan sa kadiyot apan mitabang ta intentionally. Kita makaangkon sa gingharian sa langit. Sinaot pa ta na ang atong poverty dili makababag sa pagtabang sa uban. Mituo ako sa